Pipila ka mga miyembro sa media sa Davao City ang nakadawat matud pa og pangharas gikan sa mga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ. Legal counsel sa KOJC nangayo na og pasaylo. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Diba nagsisigaw kayo tulong sa media? Ngayon at nandito kami, sinisigawan nyo kami ang bayaran. Magkano ba ang diferensya? Nagtinubagay sa gawas sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City ang pipila ka mga miyembro sa KOJC, tali mga miyembro sa media, atul sa pagsilbi sa warrant of arrest sa PNP kang Pastor Apollo Kibuloy Lunes sa gabi. Sa musunod nga video, mabati ang tensyon sa media practitioner nga si Edith Caduaya, tali mga miyembro sa KOJC. Matod niya, wa siya nakapugong dihang gitawag siya o ang iyang kauban sa media nga mga bayaran daw. Sa usa pa ka video, makita kining sakyanan sa usa ka government-owned TV station nga gipalibutan sa mga miyembro sa KOJC o gilabayan pa og butang. Doon na sa ubang media personnel ang samdan o gidala pa sa ospital human sa Itabo. Busa, gireklamo na nila kini sa kapulisan. This has to end. The harassment, intimidation, slander, that has to end. Kasi after all, we are from Davao, we are from Mindanao. Nagpa-blatter kami sa buhangin kagabi. And siyam kami, 8 kami na complainant doon. So yun yung nangyari. Sumala sa usa sa mga miyembro sa KOJC, nalain matod pa ang ilang buot tungod sa matod pa bias kapag balita. So sakit kayo na sa mua, pero di gyapon ninyo na mabati kay sama sa gingon sa among kauban, ginabali man gud sa mga kaigsuonan po nato nga naa sa media. Who are you to say na bias kami? Na-internalize yung meaning ng bias eh. Kasi media kayo, meaning you are the medium of the kingdom. Sa pakikinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao kang attorney Israelito Torion, ang Chief Legal Counsel sa KOJC, nangayo kini og pasaylo sa mga media personnel. Sorry sa mga ginawa po ng ibang members po ng KOJC. Dala lang po yun ng bugso ng damdamin. Kasi akala kasi nila kung magtingin kasi sila sa ibang news outfit kasi yung angling din kasi ng news medyo iba talaga, no? Medyo bias din talaga sa tingin ko, ha. Gani, misaad si Atty. Torion nga iyang istoryahon ang mga miyembro sa KOJC. I will do my own little efforts also to try to convince them to inform them na hindi rin tama 'yon. No? Apan gibutyag sa Police Regional Office 11 nga ilan nang ginaandam ang mga ebidensya kalabot sa matod pa pagpangharas. Dili lang sa mga personahe sa kapulisan, kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa 1 Mindanao.